Sa mga magbanay nga magplano na sa pagbisita sa ilang mga minatay sa mga sementeryo sa Davao City karong kalag-kalag, hangtod alas 8 lang sa gabi ang pagbisita sa mga pampublikong sementeryo. Ani ang report ni Argil Relator. Sugod karong October 30 hangtod November 3, mag-abli ang napulo ka mga pampublikong sementeryo sa Davao City. Sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi. Ang mga pribadong sementeryo gitugutan nga maghimo og kaugalingong schedule sa pagbisita. Bawal ang overnight sa mga pampublikong sementeryo. Depende lang sab sa management sa pribadong sementeryo kung mutugot sila og overnight sa mga mubisita. One entrance policy ang ipatuman sa mga maglakaw lang pasulod sa sementeryo o one entrance, one exit policy alang sa mga magdala og sakyanan. Walay lubong gikan October 30 hangtod November 3 ang mga pampublikong sementeryo nga gidumala sa City Economic Enterprise. Hugot nga ginadili ang pagpalupad og drone sa sementeryo, lakip ang pagdala og armas. Ginadili sab ang pagsulob og jackets, pagdala og backpacks, karaoke, sugal, ilimnong makahubog og mga hait nga butang. So lahat sa public cemetery nagahagbas sila karon, nagalimpyo. Mga to ang bagong cemetery Tagakpan and other cemeteries naghimo pud ang economic enterprise so kanang bago nga mga butangan nagkandila. Dunay imontar nga portalets sa matag sementeryo, naka-standby sab ang medical team. Yearly, the Panacan Cemetery, we have already installed the submersible pumps in case na mag-ulan. Nanawagan ang mga otoridad nga sundon ang mga regulasyon alang sa hapsay nga pagbisita karong kalag-kalag. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao